Wala ka kapalit sudan. Unsa may ikapalit na to ang tay kwarta? Adi ko mukha mo sudan. Unsaon man na to? Wa mo tay kapalit og sudan? Tulong ko iyawan ng nitem papa. May paano atong ihawon? Sao na ni mong manok, darling? Ako ni ihawon. Ayaw taon, darling. Oy, amo naman na itara ni pare Carding karong Domingo. Unsay ayaw? Nga imong anak nga di na mo kaon ng sudan. Unyag way sudan. Imo din ang ihawon. Magpalit na ita. Ihawon jud na ako, lami na kay higop og sabaw nga init. Lami kay kaog manok. Ayaw taon, darling. Amo nang itare. Itari, unig bihagon ang kontray makakaon. Maong akong ihawon para ako'y makakaon. Ang imong kapayasanan kay porma. Ayaw nag-ihawa, darling. Kung dili na mo ipaihaw, kinsa man akong ihawon. Ikaw? Unyag ihawon ko ni mo, darling. Wala na yung upan mo ngaan. Unsay wa, nay daghan. Mugukod pa manggali para muupa sa mungaan. Pagkatapag ka, maninuot mo sa ka, darling. Pit! Saman. Ang kutsilyo dadari re. Rama. No, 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 no. Ayaw, darling. Hello guys! Sa dili pa na mo tapuson ang among video, doon na sa ko'y shout out. Shout out ko sa kong igagaw na pati na namong lugayan wala magkita. Shout out Jonathan Camacho. Tan, tinagin na itong lugayan wala magkita. Oh my God! Mga kauban sa labi na ang B-Resident team. Sila si Rickson Parba, Alvin Manicario, Eugene Kamingawan. Ulo lang sa ang sunod niya nasa sunod ng vlog. O doon ako ihangyo sa mga viewer, hangyo sa tumang pagpaubos. Wow! I-subscribe ang among YouTube channel, Saisi TV. Antod sa sunod ng mga video.